walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got turned lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Hello! Mayong gabi mga igala, mga kabisdak sa dili pa ta musugod. Palihog ko o comment kung asa ka karon nagtan-aw o i-share pud ni nga live sa imong mga amiga o i-follow akong page mga ison aron dili nimo ma-miss ang atong nightly conversation. Ug kung ikaw isa ka Bisaya nga nilangyaw sama nako nga naa sa laing nasod aron manimpalad, comment asa ka karon o asa ka dapit ka kabisaya. Okay, ako si Ate Binky Bisaya gikan sa Misamis Oriental. Diri na karon nagpuyo sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show with Ate Binky. Diri atong hisgutan ang atong istoryahan diri mga tinuod ato nga kinabuhi no, mga hagit o mga leksyon nga atong nagian o mga oportunidad na makatabang nato aron molanggo pa sa atong kinabuhi. Okay? So kuha sa inyong mga kape or tubig ba ang imong paborito nga drinks kay mag-istorya sa karong gabi una. Okay? Ang atong topic karong gabi una ayaw ikumpara ang imong chapter sa kinabuhi sa uban. Kung imong chapter 1, yung uban 10, ayaw ikumpara. Kung chapter 10, dili kita magkinahanglan nga mag kumpara sa itong kabulingon. So, ngano man yun no nga, sige man ta mag-compare sa atong kaugalingon sa uban. No? Nga, ang naagid na sa kasagara sa ato mga tao labi na sa Pilipinas. Hindi din sa Pilipinas no, daghan kayo sin asa. Ang kada usa magud nato lahi ang atong journey, lahi atong giagian, lahi atong story. So, usay malimtan nato nga dili nato dapat ikumpara atong kaugalingon sa uban. Kay kung pirmi bitaw nato nahimo, suway ganin yung mga igsuno kanang kung suway ganin yung nga maghimo mo butang nga himuon ninyo kada adlaw. Nya kada adlaw inyo himuon, nya mahimo nimo na siyang habit. Kung mahimo na nimo siyang habit, kanang naay ma-change sa imong kaugalingon. No? Let's say, ako sa dihang na nasakit ko, na total disabled ko, no? So katong nga panahon wala ko'y paglaom. So kanang ang advice sa akong therapist na ngayon nga pag kuan himo agad 3 times a day ang imo ang exercise kay dili man ko maglisod man gyud ko akong mobility man gud sa una no, brain fog akong mobility sa akong lawas may lisod. Iya dili pa gyud ko kakaon og mga kuan mga naanda na ko ang kaon. So sa dihang nag-change ko sa akong pagkaon, no? Akong kikaon, tungod kay dili mo ko kaon og mga gahit. So ang gihimo na ako akong gi-juice. So permiro na akong kainom. Gamay ra gid siya. Gamay ra siya akong mainom kay uod man kaayo siya. Unya hangtod inumdumin yung igsuno. Sa una lang na siya ang lisod. Pero kung maanad na ka, ang atong mind ra man gud ang kontra nato atong mind murag ma-train siya ba nya imo pong panghunahon na imong butang sa imong hunahuna nga kining imong gikaon bisag luod ug lain og lami makaayo nimo. So mao to siya akong nahimo na siyang habit na kung kada adlaw kada buntag ko inom jud ko sa kanang inom na ko sa inigmata na ako minom og tubig nya ang akong pagkaon kato siyang juice no nya sugod nagikan diha hangtod nga nagtunga sa baso hangtod nag 3/4 hangtod nag isa ka baso hangtod nag 16 ounce. Imagine, so ingon ana na siya. So sama ra gihapon na siya sa tanan nimong buhaton. Kuan gid siya kanang murag
naagi siya challenge, no? Pero kung maabot na nimo ka sa punto nga maanad na ka, makuan siya ka ng used to na ang imong lawas o imong mind. So, mao na siya. So, dapat ato gina siyang pasalamatan, no? We will celebrate na, oh my God, nakakaon ako yani, nakainom na ko nga nakadaghan hangtod nga makuan mo makakaon ka. So, imong i-celebrate. Itong body mo, no? Kailangan magupod siya nga. Kaya mura bitong imong i-post, okay? So, karon kanang usahay man gud labi na kung magtrabaho gud ka karon sa kani bidang mag-student ta ani mga social media no kung kay na kay creator karon na kay creator unya ang uban mo surrender kay ila mang inkumpara ilang kaugalingon kay dugay man sila no lahi-lahi mag atong journey lahi-lahi magud ang atong kumbaga atong giagian ba so kung baga kung ang gi-post nimo lahi-lahi man lahi mo pud iya so dili gina magpareha so ang importante gyud mo focus ka sa imong kaugalingon nga kanang growth imong i-improve ba aron ayaw surrender improve gyud nimo ang imuhang kaugalingon niya kay kabalo ka ang Ginoo mag-auban gyud nato ako motuo ko sa akong journey sa akong pagkasakit sa akong journey sa akong online business o kaning akong gihimo karon pag-show sa social media to inspire you all ang nagtuko nga ang Ginoo nagauban gyud kanatong tanan as long ang imong gihimo maayo. So trust in God's timing mga igsoon. So tanan nimong gihimo sa unsa pa nimong himuon trust in God's timing. Mao ra gyud na akong ikasulti sa inyo mga igsoon. So akong pangutanan ninyo unsa may usa ka blessing nga imong gipasalamatan karon no kay kitang tanan Ginoo dapat magpasalamat ta sa blessing lang start where you are start from there unya dayon pasalamatan niya nato kada adlaw kabalo mo ako sa una kay dili ba ako kayo kanang kuan man ko kanang ulawan sa una ulawan di kay ko dili man kay ko hingam kanang kanabitang kuan kay ko introvert kay ko ba unya kanang mo so willing lang bitaw ka mo change willing lang bitaw ka mo tuon you will get there so muna si akong amiga niyo sa una ba kahilumon kay kani parang kay tugno kay butabi sa ingin ana lang na siya so ang key gina tanan no sa akong pagkasakit bisan og nagkuan ko kanang naglubog ko sa kanang ligad ba dugay man ko nagligad kay dili man ko isod maglubog nagpasalamat siguro ko sa Nueva sa Ginoo kay ano ba kaginhawak bitaw ko nga makamove ako bisan lisod kay ko mag-move but I still say thank you Lord na naka-wake up ako so ang key gid ana mapasalamaton ka tagaan gid ka og grasya sa Ginoo so mao to akong topic karon di una unsay usa ka blessing nga imong ipasalamatan karon comment down below kay mag-istorya sa sunod anang inyong mga answer mao na siya akong i-topic sa sunod okay daghang kay salamat mga kabisaya sa inyong oras o sa pag-uban kanako karong gabi una okay ay kalimot og comment asa mo og asa ka magikan nga Bisaya okay hinumdumi nga dili kinahanglan paspas ang imong pag-abot sa imong mga damo igsuon ko ang importante wala kami hunong one small step at a time and every day is still progress malampuon ka kung imo nang makanunayon basta dili lang ka mo padayon lang kay na ay plano ang Ginoo para sa imo para natong tanan na plano ang Ginoo so maura to God ang Ginoo magaubang kaninyo o maayong gabi kanyang tanan mga kabisaya God bless everyone and hear the song na akong paminawang song ang kanta akong gi-compose na kanta o ayaw kalimot og follow sa akong YouTube ug sa akong paminawa akong song daghang salamat o here is the song alright I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door.
the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, Kaya pala painted yung paminawan at aking YouTube sa video of live on a brand new way to check. live. And now I rise and I will give. Thank you mga kaluya. They said I'll see you again retirement means the end, tomorrow. but I chose to dream